aming hatag kay Pastor Jameson Ibanez. Praise God. Maayong buntag ka natong tanan, mga isuon. Hallelujah. Si Malipayon nga nasimba siya eh. Si Malipayon nga birthday ni Pastor karon. O no, maayong buntag usab sa mga bisita, no, sa mga bagong naong o sa mga daan ang naong. Tanaw lang ninyo mga katong kung bago ba ang naong. Okay. Bago tanan. Okay. Salamat sa Diyos no sa iyang pagkamaay sa pagkinabuhi. Gumilugay niyo ko kabarot diri na iso. Tungod kay si Pastor Manggod. Ikaw ani ugma, ha? Makatingala sa galit pero salamat kay pag sa Ginoo kay kabarot ta. Mga bata asa man dito mo sa taas. Ha, saka mo dito mga bata sa taas. Pwede na ibutudlog dito. Si Kaili daw. Mga bata sa taas, salamat sa inyong suporta sa mga kabataan. Noong atong feeding program, nagpadayon may isuon. Ang atong sponsor sa mga kabataan, nagpadayon yun siya. Ikatapan ko niya siya, awak kayo pagpakabata. Ay wala lang ko i-contact. Di pa ko makontak ko kayo, namatyan ba sila? Ito man, naulog. Naulog ko kayo, tungod kayo, wala ko nag-contact pero kapuputol ko sa Pilipinas, wala tagagaling sa PD program. And nabalik na may soon, ang mahita ko ali may soon kay ano sa kapadalian, ang mahita ko ali kay ang mga bata sa Milay, Milay matawag na ang Milay, kay every last Sunday na sila sa hapon. No? O ang mga batanon din sa simbahan kay every second Sunday na sa every second Sunday sa bulan. Kaya ana lang dito po sa Kawas, mao po ang ginabuhat dito first Sunday o first Saturday o third Saturday. Okay, salamat sa inyong mga kaanakan, sa mga people na nag-aanhi. No, okay lang po. No, kung wala may time, okay lang tayo. Mas importante ang anong bulaton pa tayo. Sige, before ko magsugod, magkantas ako. Ayaw mo kapulhan, para pa sa Ginoo. Okay, ang ngangin si GC, no? Nakasimpagin si GC, no? Dari produkto na si GC. O gikas sa tampakan, no? Atong palampakan, may doon. No? Organic na sa dali, iyahang awan niyang asawa si Mikey. No? O na sila dari mga tayo suuna na to. Si Mikey, kinaaman sa tampakan karon. Dito na siya nag-organ, nag-gitar si GC. Bumisita na siya dito. So, anak na siya ni Kuya John Brazil. Ang si GC. Salamat sa Diyos nga nakabisita na po sila dito sa ako ang panagtigo. Nga kantahon may suon, pamilya kayo sa inyo ha. Wala'y makatandi. Sa pagkamalayo mo
Ako'y balik ang yung bumaya sa buhay ng Diyos. Tinuod mga igsoon, kaya ang atong Diyos walay katapusan. Ang atong pong mga pagpasalamat, walay katapusan. Na atong yung pasalamatan ng Ginoo sa tanang higayon, sa tanang panahon, bisan sa matagpitik sa itong kasing-kasing. No, na ay mga panahon, nga dili naka-focus diya sa Ginoo. Usahay maka-focus sa butang, ning kalibutan na. Usahay maka-focus ka sa imong pamilya. Unya nakalimtan nimo nga naa day Dios nga naga-remind kanato, naa day Dios nga buhi nga nagatanaw kanato. Una nga maayo gihapon siya igsoon, walay makatandi, magpasabot, walay makakumpara, walay makakompare sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Praise God. Ato ta sa pulong sa Ginoo, ina ko tupan, pipika ra gud ina katupan, andama imong kasing-kasing. Praise God. Kana yung kasing-kasing, kanan atong kasing-kasing may igsoon, plato na, ina plato. Ang atong kasing-kasing plato na ay isulod nga humba, kanon, isda. Unya ay ina nga kanon ninyo na tanan. Kay ang isda na may bukog. Bukog ra di maibilin. Mula kang na may makabukog nato sa pulong sa Ginoo. Iluwat lang pagkaon ko sa iro. Okay? Muna nga salamat sa Dios sa iyang pagkamaayo kanato dalay ko ng Dios sa walay katapusan. Kung inang kita sa screen may igsoon, yung murag sibot no. Hingkoy, isda na siya ha. Dagat nga naay aquarium diha sa dagat. Ayun, no? Para kita niyo may igsoon. Nung wala ko kabalo kung unsa na siya. Pero ato ta sa pulong sa Ginoo, mag-isgot ang mga itungod na igsoon sa mag-isgot ang mga itungod sa religion and relationship. Okay? Muna siya mag-isgot, kung nakita ninyo, kung inyong nakita, formado diha na ay duha ka isda, sulod sa bowl, o niya napoy, tulog ka isda diha sa gawas. Nakinig na sa bowl, nakistorya dito sa gawas. No? Kung inyong i-compare may suon, kung inyong nabutang sa inyong una-una, nga mas importante ang relationship kaysa sa religion, hindi ato nang mabalaan niya. Ang dama yung kasing-kasing o ato lang tunan may suon ang religion o relasyon. Ay basi unya kabalot ta born again na ta, Christian na ta, ang atong relasyon murag alanganin. Kay labi na karon kay hapit na mobalik ang Dios. Daghan kay tag relasyon sa kalibutan, pero gamay ra kay tag relasyon sa Ginoo. Say makilahan ta kita ing ani nga pundo, pero daot ang atong relasyon ngadto kaniya. Atong mabalaan may suon sa unahan, busa maminaw tag tarong para natay makuha. Dili man ni dugay, dali lang ni kaayo. No, mga 10 seconds lang ni. Kini may suon ato makita no, religion versus religion. But before that, mag-apos sa Ginoo. Amen. Ato ito po atong ulo, hindi yung mga mata. Dalayon ka bilong Dios sa walay katapusan. Dios ka nga labing gabhanan. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa pulong ang gihatag. Salamat Lord sa kaalam ug kahibalo. Bala ang Espiritu. We invite the Holy Spirit to come upon this place. We invite the Holy Spirit to give us knowledge and wisdom to comprehend your word, O God. Bala ang Espiritu giyahi ang matag sa kanamo. Gikan o Diyos sa pinakaganayng bata, batanon, ginikanan ug mga hamtong. Lord, ikaw Ginoong Diyos magabutang Ginoo sa bala ang Espiritu. Dalaygon ka ang kinitugyan, ang kinipasalamatan, dalaman kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. What is religion? Religion may suon. No? Kung nakita kagayon na, inyong makita, nadaghan kaayo og mga relihiyon sa tibuok kalibutan. No? Inyong makita may suon na Judaism, Baha'i, Confucianism, no, Native Islam, na Sikhism, Taoism, Wicca, Shinto. Daghan kayo may suon og mga relihiyon sa kalibutan. Kung inyo nakita, walay Christianism na no? Akong nabutang. Kay matag usa ka nato may suon pati buok kalibutan naagi na siya relihiyon. Bisan pa ingon na siya wa siya Ginoo, naagi po na siya gisalihan. Nayuban nga satanism. Di sila mo tuo sa Ginoo, pero mo tuo sila og Satanas, no?
Ang uban po, mutuo ko sa Ginoo. Tapos mutuo sila daghang Ginoo. Ana ang relihiyon. Nya ako'y uban nga sila ang Ginoo, sila ang ginabuhi. Ana ang relihiyon may suon. Muna kini nga kini siya may suon, kini sa kasistema sa mga pagtuo, kultural nga mga buhat o paglantaw sa kalibutan, no? Nga konektado sa katauhan ngadto sa espiritualidad o immoralidad. Ang atong mga practice may suon na attach, no, na sa pagkarelihiyon nato sa ang ato ang mga aksyon. Kana unsay kinaiya sa taong relihiyoso. Tamo, kung atong banakon unsay kinaiya, no, sa taong relihiyoso. Atong ipakita dahil sa inyo ha. Doon na sila'y balaod nga dili konektado sa kabubuton sa Ginoo. Ikaduha, kusog mulang tugi sa uban. Kasabot mong mulang tugi, kada bitaw makidibate. Ingana ang relihiyoso nga tao. Ikatulo, pagkadato ang tumong. Ang tao nga relihiyoso gusto niya nga madato siya kay nagpaandir sa anak nga relihiyon. Pero atong susiyon na igsoon, doon na sila'y balaod nga dili konektado sa kabubuton sa Ginoo. Biblikal na siya maigsoon. Tanawan niya sa verse diya sa Marcos chapter 7 verse 7. Kawang lamang ang ilang pagsimba. Ang nag-ingon anak si Isaias, higot na ni Jesus katong naa pa si Jesus sa kalibutan. Kanako, no, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga suko nga hinimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Kini may igsoon nga portion, kini bitaw kini magsimba dili na makita. Kanang boy nga pagsimba diha, gibuhat usab nato na. Kagaina, grabe atong praise and worship. Gibuhat nato. Na ang uban pod lahi ang ilang pagsimba, no? Mugawas sila dito, lang yung mga chinilas na sa gawas. Kumusulod sila, muyupo gid sila. Mao nang ilang pagsimba. Ang uban pod pag simba na siraan, wala makasulod. Napriuban nga open kay tanan, bahalang mag-awas, di mo kabati basta muduo lang mo. Pero ang atong pagsimba, kinahanglan makasabot gyud mo tanan. Kinahanglan makasabot ta tanan kay walay relasyon nga buo kung di ta kasabot. Kasabot? Kung dili ka kasabot sa iyong partner, magbulag yun mo. Kasabot? Kay walay relasyon may sukon. Wala, ato sa lain-lain ng mga grupo. Wala, ang atong balaod, usahay, mao gini ang dili mahimong epektibo ang atong pagsimba sa atong buhay ng Diyos. Dapat yung magsuon. Marcos chapter 7 verse 8, binugang si Jesus sa pangingon. Kani, mo ano siya? Isalikway ninyo ang mga sugo sa Dios o mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Naay mga pagtulunan karon nga kinahanglan ang leader dili magminyo. Naay uban karon nga bawal mukaon ani. Di ba? Kinahanglan kini nga adlaw kita simbahon ng Ginoo. Naay nga na may suon. Kaya tungod anak ka mga butang, naguba ang atong pagbati, ang atong relasyon, wala na nung nahimuot ang Ginoo. Kaya ang ikaduhang sugo, unsa itong sugo sa Ginoo ikaduha, higugma ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Kung ang atong tumong nga higugma, maong adlaw atong pagsimba, mao ng pagkaon, mao ning practice may sugo ng atong tumong, kay abi nato mao na makapahimuot sa Ginoo. Ang Ginoo di ay nagpatuman aron mahimuot ang Ginoo kanang higugmaon nimo ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Kaya kaduha may igsoon, kusog mulang tugi sa uban. Amo ning pakamatyan, di ba? Ngay nga na, natin katuhanan diri nga, amo ning pakamatyan atong relihiyon, ay dili na maayo may igsoon. Kaya man among pakamatyan ang relihiyon. Kaya ningon kanya sugo sa Ginoo, di ba? Anak higugma ang imong isigataw sa imong kaugalingon. Kung sa di mailhan nga higugma sa imong isigataw, kanang ibuwis nimo ang iyang kinabuhi. Nganha kaniya. Ug mao na ang gibuhat ni Jesus Christ. Atong basahon may igsoon, no, ana sa diri 2 Timoteo chapter 2 verse 14, pahinumdumi ni ang mga katawhan, kitang tanan mga katawhan pa sa Dios. Gipahinum
Hinumduman ta maigsuon o pahimangno sila. No, katauhan pahinumdumi o pahimangno sila. Atubangan sa Dios sa dili pakindang tugi bahin og mga pulong kay dili kini makaayo kun dili makadaot lamang sa namati. Muna nakita maigsuon ayaw gyud mo pag-apil-apil sa mga debate, hilapin na pulong sa Dios. Si Jesus maigsuon wala sa gaadto dito sa mga Pariseo. At tinuod lang, kung iyong basahan ang Bible, dapat mabasa gyud nato ang Bible. Si bisan kinsa sa tuwa, mas pila ang kanitahat para makabasa ta. Mas dili ko dapat atong basahon ang Bible. Si Jesus Christ maigsuon, moadto siya sa templo, dili makidebate kun dili usangyaw lang siya sa pulong sa Ginoo. Pero kinsay moadto sa iya para makigrantugi ang mga Pariseo. Bigkon siya. Pero si Jesus dili siya mamitig. Si Jesus dili siya saba. Naa siya kalinaw. Moadto lang siya para mag-share. Wala siya miadto para makidebate, para makigsamo. Kaya dili siya gusto nga mag-uba ang relasyon sa matag tawo. Pero ang iyang gibuhat maigsuon, ana pulong sa Ginoo. Tubag na lang kung sa ilang pangutana. Dapat andam ta sa pagtubag maigsuon. Kung wala ka ba, di mo naa sa pulong sa Ginoo. Giingon. Mula maigsuon, ingon siya diri sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 26, ana siya, kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan, o naglimpong siya sa iyang kaugalingon. Ang atong kaugalingon, ug ang imong kaugalingon lang, ang imong diatik-atik, ditikalan, kung magsigit ang maigsuon o pagkilantugi sa uban. O di kaya sigitang iyaw-iyaw, o sigitang angal, reklamo, pagpugong sa dila, ang walay pugong ang iyang dila. Kana bitang samok kay ang buhok sa babae, pugngan man na, para dili mahimong samok. Nya ang dila, pugin ninyo. Himpit, pugong, himpit. Kung pasabot ka na maigsuon, kana bitang dunay magpugong, naay, dili ta kapugong, di na ito nakaya. O bitaw ang giingon maigsuon, diya sa Galatians, no, wala ko na to, Galatians chapter 5, verse 22 to 23, ana siya, ang bunga sa balaang espiritu, unsa gani? Self-control, mapilugnanon sa kaugalingon. Kaya nga naman, ang atong kinabuhi, maigsuon, sige lang magpadayon sa, kung ang sa atong gusto, mao ang atong buhaton. Kaya ang dili gusto sa Ginoo, atong mamabuhat, wala tayo pagbugong, walay balaang espiritu, walay bunga sa balaang espiritu, walay pahimangno sa balaang espiritu, basta padayon ta, bahalag magpadayon ko, wala ko'y naapakan nga tao, pero ang puno sa Dios imong naapakan, ang balaod sa Ginoo imong naapakan, ang kabubuton sa Ginoo atong natapasan. Muna maigsuon, magpugong sa dila, kanina ito atong pag-religyoso usahay, usog kita mong i-debate sa uban, pero uba ang atong relasyon. Ikatulong maigsuon, pagkadato ang tumong. Kining pagkadato maigsuon, usa di siya ka hinungdan nganong mobalhin ang tao. Pero kung ang tao gan mobalhin anang bunduka para lang sa Ginoo, bulahan kay ng tawanan. Amen. O balhin ko dili kay kada bitaw ang iyang tumong relasyon yun sa Ginoo. Kada gusto ko siya muulbo ang iyang gugma niya sa Ginoo. Kada mapuno yun siya sa presensya sa Ginoo. Kaya daghan karon mga grupo nga musulod ka dito para lang madato ka. Matagbo ang imong panginahanglan. Dili na lang dahil kumusulod sa simbahan primitive. Dili na lang dahil kumong mangabapo. Dili na lang dahil ko magampo. Kay muhatag man dahil relihiyon o kadato. Ingon sa maigsuon, 1 Timothy chapter 6 verse 5, musangpot usab kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tao nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Nagdahom sila nga relihiyon usa ka paagi sa padato. Muna di padaple yun ang relihiyon. Pamoingon gani unsa inyong relihiyon? Siya tubag. Christian man mi born again. Di ba anak man ta? Sige. Ang sulod atong itubag maigsuon, ang akong relihiyon na ay gugma diha sa Ginoo. Kaya kung may kamang tao born again, dili man na sa relihiyon maigsuon. Usa ka na siya ka relasyon diha sa Ginoo sa born again.
Pero ang pinakatinuod yun kung practical para dito mahimong pilosopo, Christianity ang atong relihiyon. Anak siya. Pero ang pinaka-importante na isuon atong isrutan, no? Ay paabutan. 1 Timothy chapter 6 verse 6, hinoon ang relihiyon makapadato gayon pag-ayo sa tao kung siya kontento lamang sa anak kaniya. Ay, mo dahil ang tinuod. Kontento dahil ka. Ay, once ganit makontento ka may suon, mo anak manggod ka. Ngano manggod nga kung ang tao manggod walay pagkakontento, pwede manggod na compare sa iyang silingan. Kung compare sa kauban niya sa simbahan, i-compare sa iyang igsuon. Ginoo nangalagad man mi pero lahi na gini og kahintang kaysa sa ila ha. Timahin ninyo ang regalo sa Ginoo sa inyo ha, ang pinakatinuod yun kalinaw sa panguna-una. Naamoy kalinaw sa inyong panimalay. Kung nakatry mo daghan kay magkwarta kanya adto, di ba sige na maguna-una sa palito na nikon, baka naka sa kung saan imong buhaton. Daghan na kay kaguna-unaon. Kini hatag na ko di sa iya, kini ako ning buhaton, kini pasikat na ko ning butang. Ay kay kaguna-unaon basta natay mga salapi daghan kay tao. Ari-arian man suot. Muna ako magpa-under ta may suot. Kung mayroon tayo magpa-under diha ka bundok o diha relihiyon, pinakauna yun atong buhaton ang atong relasyon diha sa Ginoo. No, kaya nabisgo sa mga tagalog sa relihiyon. Ato ta sa relasyon. Ako may suon, wala pa yung karelasyon. Siguro kung wala pa yung Diyos, no? Bisikin sa siguro kung makarelasyon. Oh! Kailangan juga kayo mag-chat. Mahal kita, kasi wala pagod. Kamasa si Badin sa mga chat. Kailangan kayo. Kamasa man ako Badin. Para na-evidence siya ba? Nanaga, pinahiguman ako. Ikaw lang ang iniisip ko palagi. Lati. Promise naman ka, uy. Ang sa cellphone filter lang man na. Bako-bako pa lang ikaw sa cellphone. Hindi na ako may suot. Abot lang po, siyempre, kuhan man, kanapit ako, mangalagad ka sa Ginoo, muriplik, kaya na ang himaya, kaya mo. Tinuod na. Pag mahimo kang anak sa Ginoo, na tinuod lang, maayos pala kayong formada. Kanang malimpyo ka katawon ba? Tanawa ko ng, wala nang alagad sa Ginoo. Tanawa ang ilang mga damit, limpyo ka ayaw mo nato sila, pero hugaw ang sulod. Pero kanang Kristohanon ka, limpyo tanan, oy. Ang abog lang, natin yung palay. Ganyan kaayo. Pero kanang itong Kristohanon ka, limpyo kayong kasing-kasing, huwag sa gawas na isuot. Alam ka, inspired ka sa Holy Spirit. Alam ka, inspired ka mang limpyo, inspired ka mang trabaho, inspired ka nan ba? What is relasyon? Isang relasyon may suot. Dapat mangguna, pag musimpa ganita, magtapat yun na ang ninyo. Magtapat yun na sila. Kung wala may partner, sige, nasa mo. Next time may suot, magtapat yun na ang ninyo. Basta kuhan, kailangan man sa ukan. Parang hindi ko na itong relasyon ba? Bulag mo ng lalaki babae, ako niya na, punta ka judge. Pero kini sa ito ka, para mulito na itong relasyon, ang magbinyo, kinahanglan, magtapat yun na sila magtungkol. Amen? Kaya wala man tayo rin nagsangyaw o kanang makibulag, kundi mulito ang atong relasyon. Ang relasyon may isuot sa English, mo siya, ang connection of association between people. Kasi kay asosasyon rin. Sali ka sa asosasyon, kaya naman kay relasyon sa ilaha. Nakay connection sa ilaha, mo anong pasabot sa relasyon. Kung na relasyon may isuot, kung makita ninyo, mo anong pinaka-basic nga relasyon nga naa sa kalibutan. Amen? Basic nga relasyon diha sa kalibutan. Babae, lalaki. Ang gitawag anak mga igsoon nga relationship, kanang bitaw eros love na siya ha, kanang gugma bitaw sa imuhang partner, eros love. Kunya, isayrit lang ako, philia ang tawag anang sa imuhang
amigo, higala. Kunya storge ang tawag anak sa imong pamilya. Kung sa Ginoo na ka maigugma, agape ang tawag anak. Ang Dios ray nagtudloan ang agape. Siya ang natakdal na taan ng agape maigsuon. Okay? Intimate relation. Dili ta mag-isgot maigsuon og relasyon lang, kundi intimate. Bud pasabot ka intimate, hugot. Kumusta ang iyong relasyon mga magtiayon? Dapat hugot. Ang ginikanan o ang anak, kinahanglan hugot ang kinang relasyon. Kailan, lumbaan na ipagpaubos, pero din pwede nga ang anak maoy mulabaw. Una maigsoon, no? Unsay, okay, wait lang. Ang relasyon, ang intimate relation maigsi magsuon involves emotion or physical closeness with another person characterized by mutual trust, acceptance, and vulnerability. Usahay ba ka ng, kung tungkol na ng word ng vulnerability, pero bitaw, nakakaisuod, kunya, masipiyat siya sa imuha, mangluod ayun ta, ingana na siya may suod. Kung maayo na ang inyong relasyon, nindot na ang inyong relasyon, dali na mo mangluod sa iya. Nanaw ipagpangluod usahay na kamo ingana nanong sa imong luod sa atong kauban kay naa kay vulnerability. Vulnerable na ka may suod. Okay. Unsay naa sa taong dunay intimate relationship? Ha? May suod dili ta mag-isgot about sa atong isig ka tao, kundi mag-isgot ta diha sa Ginoo. Kay ang gusto sa Ginoo kanang gusto niya ipasabot sa inyo nga bisag asa ka moadto unsa imong kahimtang naa sa kanunay diha nimo. Nagtanaw lagi siya. Basta ang imo lang buhaton kung nasipyatan ka, makistorya ka kaniya. Kung naa ka kinahanglan, makistorya gihapon kaniya. Dili ka pwede nga magluod ka sa Ginoo. Kung nakasala ka, unya naulaw kasi ang isig ka tao, ayaw lang yung kaulaw sa Ginoo. Usahay mabati na to ng kaulaw, yes tinuod na. Pero ayaw yung atras diha sa Ginoo. Tungkol kay walay lain lagi makapahupay anak. Walay lain makaayo anak. Ang Dios lang yun. Ingon siya diha maigsuon, no? Ingana ang Dios. Ana sa maigsuon, Matthew chapter 28 verse 20. Og tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisubong kaninyo. Og hinumdumi, ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Natapos na ba ang kalibutan? Wala. Buot pasabot, nag-uban pa ang Diyos nato. Amen? Nag-uban ang Diyos. Usay, maingon ka nga. Kung mabulagan, ako nabulagan na magiguguyang maigsoon, o nagbulag na magigusakit ka ayo eh. Kaya magbasa ko Bible, dili na ako makonsentrate. Abi na ako, gibulagan ako sa kalibutan. Abi na ako, bubulo na kaya akong kalibutan. Pero lahi sa aday ang Ginoo, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Bisan pag gibulagan kaniya, pero sa Dios, intimate ayo ang imong relasyon. Amen? Muna nga sa mga ulitaw dalaga diri, na nag-uyang pa man mo, napay posibilidad magbulag mo, ayaw idamay ang Dios. Gibulagan mo sa kong uyang at pasabot, gibulagan mo sa Ginoo. Dili na mo dapat ang una-una ninyo. Lord, abi po siya na. O, may suon, ang tinuod na relasyon, anong ipakataon ng kalibutan na, kanang doon na kay maayong relasyon sa Ginoo. Ano tanawa ha? O, kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mga Hebreo chapter 13 verse 5, ayaw higugmaa ang salapi, kinahanglang makakontento kamo sa unsay anaa kaninyo, kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Dili ko biya ang Dios. Paminaw nimo nasamaran ka, paminaw nimo laghay kag pagsulay, wala gyud bibiya ang Ginoo. Kaya ang gusto manggod niya, kanang inyo mapagsulay, yahan ang ayohon, ayaw higugma ang salapi, kinahanglang makontento kamo sa unsay anaa kaninyo, kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Ang atong manahula manggod kanunay, kung naana tayo mga pagsulay sa itong kinabuhi, walang distansya ang Diyos ha. Dili. Gibuhat lang na ang pagdistansya sa Ginoo, kana bitaw. Katong nagpakamatay si Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo. Tungod nato na, tungod sa itong mga salat.
na ay pagkadistansya ang Diyos dito madapit. Pero sa inyuha may suod sa atuang kanimo nga unsay imong kasing-kasing karon. Ngayon man ang imong partner naman sa ubang nasod, pero ang Diyos, ang distansya sa Ginoo, dili distansya kundi dikit ang Diyos kanimo karon. Amen. Dikit ang Diyos. Ayaw mo na una nga partner nimo tinuod ang imong banaw kasawa. Ayaw mo na una ang tinuod nimo ka partner ang Diyos may suod. Mo na tinuod mo nga partner. Pastor, okay lang magbulag pastor? Dili. Kaya naway mo nagkasal ba yan mo no? Nagbao ba yan mo diya sa tubangan? Nauban ang Diyos, for better and for worse. O di ba? Mag-abroad na lang po. Han kay kuan man, worse man kaayo, bitter man kaayo ang atong kinabuhi. Di ba na ay nga na sitwasyon? Nag-abroad na ka. Oh, ya, ang bao nimo katong nagkasal, basa man to? For better or for worse. Wala na. May suod. Kagahapon, di ba na ako gi-post nga nasunog nga balay? Kauban ako to sa simbahan. Dito sa Sarangani. Mga asabi sa una ni Pastor Joe. No? Kauban naman na sila. Kana yung asawa, kanang sunugan, dikit-dikit ang balay, sila lang yung nasunog. No? Kana yung asawa may isuon is, nag-abroad na siya. Unya, mauna ang napundan niyang balay, ang iyang balay, kung kita na itong video, ang iyang balay, hot. No, tumunda sa pag-abroad, kanang silinto. Mga talamat yung akin, bunga ni sa akong inabroadan. O di ba, na yung mga inganan. Unya tapos na siya yung mga motor, o ito, bunga sa inabroadan. Mga butang susunod sa panimalay. Ang hitabo may suon, mubalik ko ta sa abroad. Pwede ang po siyang bana nga, Lord, dili ta mubalik ang akong asawang abroad. Karon may suon, nahitabo ta ka sa storya, say mensahe sa Dios nila katong miaging katong adlaw to. Basta last week lang nasunog ang ilang balay. Ang unang post sa iyang asawa sayama sa ato mga hinaguan. Kaya di ka ito abroad na isuod ng iyang mga hinaguan. Ganun itong mga utang nga atong hinaguan na isuod. Sa part lang doon ato, sa part lang sa Ginoo, mas ayuhon din nyo ang relasyon sa inyong pamilya, sa inyong bana. Namagin ang abroad karon mo inyong bana o inyong asawa na isuod. Mao ni ang tambag sa Ginoo sa inyo ha. Mag-uban yun mo nga dapat naamoy sariling negosyo. Naamoy sariling pangitaan para ang oras ninyo kamo mag-control para naamoy panahon kanunay sa Ginoo o panahon sa inyong kaugalingon, panahon sa inyong asawa, panahon sa inyong mga anak. Muna tinuod mga advice nga gikan sa Dios. Magtanong mo, kung pasabot, magbuhat mo negosyo or magbuhat mo maayo nga panagsunduray sa mana maayo nga panagsuryahan ay nga lo han mao niya atong buhaton ang kinahanglan ng atong time na agapon ta no ang time nato sa Ginoo na agapon ta ang time nato sa atong anak na agapon advice na sa Ginoo may isuon alang natong tanan kung matuman man kanato maayo kung dili pa matuman ang Dios may mabuhat anak alang natong tanan. Maayo relasyon ang atong gisgutan diri. Kay nindot mangkod, ang tinuod mangkod nga gugma may isuon, ang tinuod man nga relasyon kana ang kay time sa imuhang partner. Ang pinaka-importante gyud sa relasyon, ang pinaka-importante diha sa gugma na kay time. Na kay oras. O bitaw na magtrabaho kung may isuon dili ko, anak ko Lord, basta di ko maka-time nimo ba? Associate pastor ba ako sa simbahan Lord? Nya, salamat po sa Ginoo kay ginagrasyahan ko niyang pamasahe permente. Natatagpo ang pudong paginahanglan. Baka palit pagaling ko gamit. Wala'y trabaho ha? Baligya ang online. Ako, kisa'y mamalit. Wala akong kabalo. Wala akong trabaho. Mamaligya online. Nabitak man dyan po sa mga post. Siguro sa laki, pangyaw-yaw dito. Kaya ang gusto na ako ang good, na ako'y tayo sa akong pamilya, na ako'y tayo, dako sa kanan yun sa Ginoo. Ang atong tinguhaon may suon. Tanang 100,000 simbahan ka ng musimba sa Ginoo. Ayun yung pangandoy ng mga dato. Dapat kita ang kita Lord, mas musamot pa ang akong relasyon diha kanimo. Mas mubuot pa ang akong relasyon. Mas nalaman pa ang akong relasyon diha kanimo. Suport tayo ang pangarap sa imong bana. Suport tayo ang pangarap sa imong asawa.
Kay usa na siya maigsoon. Kung tanaw nimo nga murag mulayo ta diri banda nga tong oras. Sige daw, adjustan daw nato gamay. Bahala di ka mo-abroad. Diri tao, mao ni nga negosyo. Nga na maigsoon ang ihatag sa Dios nato. Bisan ako may trabaho karon, itumok ninyo maigsoon nga mudako ang inyong oras sa Ginoo, mudako ang inyong oras sa inyong pamilya. Mudako ang inyong oras diha sa inyong partner. Amen. Ikaduha, anak siya magsuon sa Salmo chapter 139 verse 7. Asa ba ako paingon aron mahilayo ako sa imong presbyto? Asa ba ako mutago aron mahilayo sa imong presensya? Muna gusto sa Ginoo, mabitaw ng Ginoo siya sa tanang Ginoo. Kay bisag asa ta moadto, bisag pag maghuna-huna taging ani nga wala siya, naagi na siya maigsuon. Ingana kaayo ang Ginoo. No? Unsay na sa taong dunay intimate relationship. Unsa pa? Naa sila'y panagstoryahanay. Try mo sa tibok, bulan maigsuon sa inyong mga anak. Try lang po. Wala ko experimental experiment ako dato. Naasulod yung panimalay isa ka bulan. Ayaw yun mo pastoryahanay. Nanaunsa ko. Israel ang ninyo. Ay ako sa Ginoo manggod, mas pakistorya din siya. Adlaw-adlaw, dili po adlaw-adlaw. Mataghiga yun. Mao na Ginoo, pananan yung kuhaton. Acknowledge him. I-acknowledge na itong Ginoo. Karon, ang unang sa Ginoo ningon, nga pananan yung kuhaton, ilha ang Ginoo. Pasabot i-acknowledge mo ang Ginoo. Ang atong pagtika may soon. Buhat na dili. Buhat, tanan itong buhaton i-acknowledge ang Diyos. Buhat pasabot, dapat kauban ang Diyos. Kaya sayang ako, muliko, mamunta gamay. Pagliko anak, manitsit tayo ang balaang espiritu. Dahil lang, ay sa liko. Nandiyan na yung tabo, ani na lang itong kahintang, nawala na ka sa pasing. Nagkayagaw na nung natong kahintang. Naay parang storyahanay kanunay, no? Ala ba, kapi-kapi, matagunta, gini kay, takakay ito, ano dito na yaw-yaw. Kapi sabon, kaya nagawang yaw-yaw, uy. No? Kuya Alan, hindi na mo siya pinahilin. Tapi sa takan, hindi na yaw-yaw, bibag. Ito, kapi-kapi sa ba? Unya, pagulot ng kapi, kasi ibalatan lang mga bata niya, yaw-yaw, baka basta aking yung pinasyon, bana ba, asawa. No? Mao na gusto sa Ginoo. Kaya sa'yo, makabungkag kayo sa atong pagbati sa matang asawa, kanang itong mga anak. Huwag kayo, tamad. Wow. Tanang tamad na anak, may mulong amen. Ha? Lamati mo, otro man ako ha. Tanang tamad na anak, may mulong amen. Pagdili ay. Dili lang magtinamad ha. Ay, dili mo pakankol. Ayaw po pakapiha. Okay. May suod. Ana ang Diyos, aliha sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pag-ampo sa tanang panahon. Oh, panahon sa kasubo, panahon sa kalipay, panahon sa kaharuhay. Oh. Pag-ampo yun. Isa na testing niya diri nga lagi kay pagkaon tapos diri sa mukhaon. Tanang panahon. May suod. Bisan KD, pasalamati ang Diyos. Salamat din ako sa KD. First, taga Pilipos chapter 4 verse 6, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayuwa sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Oh? Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Ang pasabot sa bisan unsa, tanan yun. Bisan unsa man na, usay badlong mo lang yung bana, usay badlong mo lang yung anak, bisan unsa. Sige yung Ginoo, kundili pangayuwa sa Dios ang inyong gikinahanglan. Asa kay ingon dira gikinahanglan o gusto? Gikinahanglan. Unya ka nang gusto may gusto ninyo. Wala sila to pagkinahanglan. Ay usay basic needs mag sa tao ng pagkaon, tubig, tulugan, silina, wala mga basic needs sa tao. Unya na mga gusto, mga cellphone, mga anak, ay unya na mga gusto. Wala sa lang pagkinahanglan. Kay ang Dios gyud ibiyaan sa Dios. No? Filipenses chapter 6 verse 18, buhata kining tanan diha sa pag-ampo o pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu.
Dili pwede ta mangayo nga igsoon dili ka uban ang balaang espiritu. Tungod ini pagbantay kamo og lahutay gayon. Pag-ampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios. Kaya daghan kini nga backslide tungod kay ang ilahang mga tinguha wala gyud mahitabo sa ilang kinabuhi. Kaya abi ang ilang kauban sa simbahan magbag-o na, unya siya na lang ang ihawa. Yawa ko mo yun bago. Balhin lang ta, masa ta mabago. Hebrews chapter 4 verse 16. Kung sa dili kita magpanugo sa pagdugol sa trono sa Dios, di na naa ang grasya. Di na ha, madawat nato ang kaluoy o grasya nga atong gikinahanglan. Gusto o gikinahanglan? Gikinahanglan gihapon. Muduot sa trono sa Ginoo. Asa ang trono sa Ginoo? Sa altar? Asa madapit sa simbahan? Dili. Sa langit? Naman sa kalibutan. Ang pagduol maigsoon mao kini ang pag-ampo. Kaya ang Ginoo mutubag yun na siya. Kaya singkasing ang pag-ampo maigsoon. Unya mo sampit Jeremiah chapter 29 verse 12. Unya mo sampit o muluol kamo o mag-ampo kanako o tubangon ko kamo. Dalayo ang Diyos sa iyong pulong. Katulong ay soon, dunay pakigsaan o covenant. Nandiyan ay pakigsaan may soon. No? O di nila tawan sa pakigsaan. Kaya manaan ka di man taman ka na. Nandiyan ka yan ay, ang uban bitaw manaan sila, kada bitaw puputang kikayo. Taon ng panahon, ang ilang saan may suma sa mga hari. Pikaso na kanilang gamay pulso, patulungan nila to ang katong papilis. Kanya napay uban nga dugo ang ilang i-friend. Panahon kaniad to. Kung pasabot, nga promise yun, nga ako na gid ng yuta. Promise yun, nga amigo na gid ta. Mula ang mga bata ko nga promise, amigo. Ha? So, sa minyo ang igsoon, kasal. No? Atubangan yun sa mga katauhan. Covenant. Atubangan sa mga katauhan sa inyong pamilya, sa komunidad, labaw sa tanan, atubangan sa Dios, uban sa mga anghel. Mula nagkasal mo. Kanya nagsaan ko rito. Bisan sa kapitpos, bisan sa kalisod, bisan sa kaharuhay, mag-uban gihapon ta. Tungod sa kapitos, nagbulag mahinumon. Asa dito ang covenant? Asa dito ang promise? Dili na gusto sa Ginoo maigsoon nga promise. No? Ganit naay saan gid ang Ginoo bitaw sa atong ginabuhi. Kada bitaw magkasal mo, naay gihatag wala. Kasi gihatag sing panawa na siya nga kamo i-covenant. Kada bitaw magbaw mo sa Ginoo. Unya, sa dihang libaw ka sa Ginoo, naay saan ang Ginoo maigsoon. Buhat chapter 1 verse 8, apan kun mukunsad kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamong gahom o mahimo kamong atong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea o Samaria o sa tibuok kalibutan. Wow! Buto sa mong saksi, witness ka. Kunya, naalagi ang gihatag ang Diyos, nasa gihatag ang unsa ang Espiritu Santo. Kung feeling mo karon wala pa yung Holy Spirit, panganduya kanunay ang balaang Espiritu. Dili man dalo ang atong Dios. Muhatag din na siya maigsoon. Puno og niya. Nga ang mahitabo sa mga tao bisan pagtakok ay problema. Kaya napuno sila sa balaang Espiritu. Muludtod gyapon sila sa Ginoo. Bisan kung sa problemahan yun. Kung natin ninyo ang inyong isig istawanon karon, no? Na-experience pa po nila ng Holy Spirit. O na-experience po na ko ng Holy Spirit maigsoon. Muna, mabulagan ang tanibisan kinsa na ay di mabulag na to. John chapter 14 verse 26, siya ang inyong kauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Dili na to memorize, oh? Isa, sige daw. Oops. Isa may nakamemorize sa ating Bible. Pero nga nung nakatuman man ta, tungod kay na ay nagpahinumdum na to.
Kisa may nakatuwala ng 10 Commandments, maglisod ng ganita kung ito yung ulat ng 10 Commandments ha? So itong ika-tulo, ika-upat ha? Pero man nakatuwal man ta, tungod kay nagpahinumdum ka na to ang wala ang Espiritu Santo. Daghang kay bersikulo nya dili kay nakatuman sa pulong sa Ginoo, wala kay mo nga relihiyoso. Nya tuon maayo mong relasyon sa Ginoo, bisan gamay lang imong bersikulo, pero nagpuyo ang pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing, mo na indot ang imong relasyon sa Ginoo. Nakatuman ka, nindot ang imong paminaw. Maayo ang imong pagtrabaho, maayo ang imong pagdumala. Tungod kay ang pulong sa Ginoo, bisan wala kay bersikulo nga 1 John 4:8 God is love, pero katong sa Ginoo, nagpuyo sa imong kasing-kasing. Bisan, memorize na rin yun, di mo makabuang memorize. Wala tayo ano ani, sino tagbasa ani Bible na wala memorize, hindi tag memorize. Pagbasa na to mention si pastor, nakabasa magkailan tibok Biblia. Naa siya'y pulong nga nasuksok sa iyang kasing-kasing. Sinsa ka nato na ay nakasuksok na igsuon. Makaingon man tang asa dito nga bersikulo, at least nakahibalo ta tungod sa pahinumdum sa wala ang Espiritu Santo. Muna ang trabaho sa wala ang Espiritu, di pahinumdum. Ano to? Pahinumduman ka, say pakahilak ka, ano ito? Muna siya, kauban ninyo. Ay kung si Panginoon, bisan advice na to, ang wala ang Espiritu ang pa-advise sa inyong kinabuhi. Siya ang pahinumdum na igsuon. Chapter 14, Buhat chapter 1 verse 4. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugutan niya sila, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasan ang isaad sa among amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Ay saad ang Dios, no? Hulatan pa isuon ang balaang Espiritu nga muunsan sa imong kinabuhi. Ayo pagdali sa mga Lord, tiwahaan ka nun tayo ang balaang Espiritu sa imong kinabuhi. Buhat chapter 2 verse 1 to 2. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ngun siya ang tanan magtutuo ng tigom sa usa ka dapit ug sa kalit may paguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Muna kay son verse napanidiri. Buhat chapter 2 verse 3 to 4. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtugtong sa idiha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo o gisulti nagkalain-laing pinulungan sumala sa gisulti kanila sa Espiritu. Ang Holy Spirit na isuon, mo to'y nagpahinumdum ka natin pa naman. Mo to'y nakahatag og maayong relasyon ngadto sa buhi nga Dios. Muna nga, ayaw mo katuon. Nga di mo kami memorize o asa ganitong asa ganitong for God so loved the world that He gave His only begotten Son. At least kabalo mo ba? Pero bahalag wala taka exact diya sa mga bersikulo. Basta basahan ang ginabulong sa Ginoo. Mo na magpahinumdum ka rin. No, ang balaang Espiritu. Conclusion ay soon para mas nindot ang atong relasyon sa Ginoo. Matthew chapter 23 verse 26. Mga Parisiyo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa baso o plato o maglimpyo usab ang gawas. Walay lain mga igsuon nga makapalimpyo nato. No? Walay lain na makaayo sa atong relationship. Di ba ang giingon sa Ginoo, pinakaunang sugo sa Ginoo kung sa ganito, higugma ang Dios sa tibok nimo huna-huna, sa tibok nimo kalat, sa tibok nimo kusog, sa tibok nimo kasing-kasing. Walang pinaka-nagsuon ng higugmaon ng Dios. Hallelujah. Mag-apo ta sa tulong sa Ginoo. Dalayon ka o Diyos sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos nga dili kami mahimong relihiyoso Ginoo. Kung dili mo nindot ang among relasyon diha kanimo. Lord, tabangi ang matagusan na namo. Nga munindot o Diyos ang among relasyon sa among mga ginikanan. Lord, munindot ang relasyon sa anak, Ginoo sa ginikanan. Munindot o Diyos ang relasyon sa mag-asawa at tiayon, Ginoo. Labaw sa tanan munindot ang among relasyon diha kanimo Ginoo. Tutuli kami balaang Espiritu. We know, Ginoo, manakakita nga karon. We know, God, na ikaw ang Diyos nga nagupang ka na mo karon Ginoo. Ikaw ang Diyos nga nagtudlo ka na mo karon. Salamat Ginoo sa iyong pagkamaayo.
Bless mo Ginoong Dios sa mga katauhan nga naminaw sa imong pulong. Bala ang Espiritu dili kadto makalimtan namo amahan. Lord, mahimo kaming intimate ang among relasyon diha kanimo. Hugot ang among relasyon diha kanimo Ginoo. Tuloy o Dios ang mga panimalay o pamilya karon nga na broken Ginoo. Lord, iuli o Dios ang maayong relasyon. Muna may broken nga relasyon diha kanimo Ginoo. Iuli Ginoong Dios. Salamat amahan sa imong pagkamaayo. Kaluhi o Dios ang matagusan. Bubuhay o Diyos yung balaang presensya Ginoong matagusa. Salamat amahan nga ikaw kanunay Ginoo ang maghari. Ikaw kanunay ang among higugmaon labaw sa tanang butang Ginoo. Salamat o Diyos yung pagkamaayo. Ginoo, mas ayuhon namo o Diyos ang relasyon namo nga kanimo. Ug tatagi kami balaang Espiritu nga kami o Diyos makalatas sa bisan unsang pagsulay. Pisting sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa among kinibugyan. Kamo kini pasalamatan nga kanimo Ginoo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Atong palakpakan ay sunod, tulog sa Diyos. Ang nasa sa pag-ibig. Praise God. So, ang pulong sa Ginoon, igsuon, nag-remind ka nato nga we have to have an intimate relationship diha sa atong buhi nga Dios, no? Intimate relationship, kana bang sureball nga relasyon diha sa atong buhi nga Dios. Kinasing-kasing sa walay pagduha-duha nga relasyon diha sa atong buhi nga Dios, no? Hallelujah. So, praise God. Nakasabot ba? Amen. Hallelujah. Nito siya na makasabot sa pulong sa itong buhi nga Diyos. Kay usa ka na makapahugot sa relasyon diha sa itong buhi nga Diyos. Amen. Hallelujah. So, mag-proceed ta, matuta sa atong mga paghatag sa atong ikanapulo, atong pag-aawiton, hatag. Praise God. Hatag tayo noon, no? Sa wala po yung pagduha-duha. Kinasing-kasing nga paghatag, wala kinamugos nga muhatag sa natong ikanapulo. Pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Malakay 3:10 nga ang imong ikanapulo sa imong income ihatag balik sa tubuhin nga Dios. Hallelujah. Praise God. Ang ito na to ang awit na nagpuluhan o